9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Merry Christmas, Cagayan de Oro City! Maayong Pasko, Cagayanons! Ayan, ang atong Christmas tree sama sa inyo nakita sa atong executive building ing anak sa dang iyang dynamic sa pagpasiga no aduna lang kay gamay nga technical problem and glitches. Ato ang hangyon ang atong katawhan nga mo distansya tagamay ana to ang Christmas tree para makita nato ang manindot kaayo nga pagpasiga kay adunay wire nga natumban. Oo, para makita na to kung unsa kanindot kana nga Christmas tree no. Distansya tagamay. Aron atong mapasiga o makita kung unsa kapatsada kana atong giandam nga Christmas tree. Once again, dili sa nato kalimtan, anaa kitay dako sad kaayo nga paro sama ana sa executive building, anaa nahimutang dito sa amphitheater. Sama kapatsada usab ni anay nga makita sa atong executive building atong balik-balikon. Kini everyday kini nga open ang ato ang Gaston Park. Kung everyday kaninyo makita kung unsa kapatsada kaayo ang mag-celebrate og Pasko isip usa ka Cagayanon. Daghan kaayong salamat once again Mayor Rolando Clarix Uy og sa kinatibukan sa komitiba sa tourism. Di ba muluhan ka na sa atong chairman or chairperson Honorable Jiro Pasko. And yes, ayan na, o, diba? Ato ang Christmas tree. Ipa-excite lang mo sa ato ang Christmas tree. Ipatuyok sa mo kay para ma-focus inyong attention sa iya. Ayan. Kung ang ato ang Christmas tree, food for the eyes, adunang sab kitay food for the tummy, hatod kaninyo sa 40 ka food stalls, nga adunay street food and kakanin, libre nga itunol sa katawan sa Cagayan de Oro, hatod kaninyo sa lokal nga kagamanan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, obus ni Mayor Clarix Uy. And Spencer, no, karon kay murag dili man tanan makaduol. Gamay lang kaayo nga trivia tsada sa kaayo tan-awon ang ato ang fountain dito lahi sa diyang dynamics na ay pamurag dili ko kabalo Spencer kung hologram ba siya
O unsa perutsada sa kayo ang dynamics dira sa ato ang ayan. Oo. May mga laser, Oh, may panay pa laser. Laylahig color, laylahig forma diha, na star, na heart, na circle, kana. Bisan asa ka mulingi, Pasko na gyud sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ganing tanan na himong posible pinaagi sa paghigugma ni Mayor Clarex Uy sa katawhan sa Cagayan de Oro. Merry Christmas and Happy New Year, Cagayan de Oro City! Maayong Pasko! Daghang salamat, Mayor Orlando Clarex Uy!